bida kaayo ang atong sarili. Dapat ang bida sa sitwasyon, ang bida sa atong kinabuhi ang Ginoo. Dili na mahitabo sa imong life kung wala ang Ginoo ana. So tanang pagpasalamat ihatag ginato kay God. Kung gi-process ka ni God, no, giproseso sa Ginoo ang imuhang pagkatao, ang imuhang character. Kung giproseso ka sa Ginoo, masabtan nimo ang tanan, masinatian nimo ang pagkagamhanan sa Ginoo, masinatian nimo ang iyahang pagkamilagroso sa imong kinabuhi, masinatian nimo ang tanan nga grabe nga gikan gid na kay God ang tanan. Dili na gikan sa ato ang sarili, di na gikan sa imuhang kahawd, di na gikan sa imuhang kabright, kundi gikan na sa atong Ginoo. Mao nang usahay di nato ma-appreciate ang pagagamhanan sa Ginoo kay tungod grabe ang atong pag-focus sa ato ang sarili. Murag ang gibida nato ba, bida kaayo ang atong sarili. Dapat ang bida sa sitwasyon, ang bida sa atong kinabuhi ang Ginoo. Dili na mahitabo sa imong life kung wala ang Ginoo ana. So tanang pagpasalamat ihatag ginato kay God.